Hi mga kamigs, good morning sa inyong tanan. So buntag na no, grabing ganap gabi di makuan. Nya si Ate Mercy nangapin na nag-inom na nagkape na siya diha. Samante, okay ra? Okay, sakit sa ulo guys. Hindi na ko inom. Ang Uber na siya kay nahinayak na siya kagapon sa kuan. Kabayo nga nanipa nasipaan na siya. Nagabaan. Nya nagihaw ko pagsayo sa manok kay atong sabawan kay para mawala ang hangover. Nagwatag kamunggay kay atong sagulan og kamunggay daw atong tanlaran. Tanlaran ato o nya diya si Uncle Dandan dire sa Mancol. Okay ra? Nasipaan wala. Wala ra. Sayo ni Magda. Nara ang nasipaan. Uloy. Oh. Oh my god. Wa na siya kuan kay nagsigir na siya inuma. Nagsigir na siya inuma. Ako atag kamunggay kay tutog sa gulan atong sinabaw sa kamunggay. Atong atsal ato ning kuhaon atong ibutang sa atong sinabaw. Sara ka bukbunga. Na daghan ngon bunga danaon nya magkuha tag kamunggay kay ato tong sagulan atong kuan sa kuan. Para wala ang kuan, wala ang hangover. Impas ang manok. Ya magkuha tag tanglad. Sa? Ano? Di ba tang sa kuan? Ang bahog. Nakapait ka sa mor? Isa? Mor? Wala. Ay ka ba? Ito na ning himayon. Para ato nang malunod. Si guys, ano na nimon? Mamaw sa tanong to. Gidakop ni Niriri kagahapon ang manok kay magsigi sulod diri Duha ni kabuok nang isa akong gipadala ni Jennifer. Inday. Diri man among half sister kagahapon. Nanggo nga kanin na lang imo madala kay wala naman tay karne kay nangambit raman ta, nagpalit raman ta. Kanin na lang dalaha kay makaihaw, makahigop kag sabaw kay lami man ni sabaw kay Bisaya man nga manok. Iya pong gidala niya kagahapon. Ang isa na bilin. Muna akong gisayuhan pag ihaw para masabaw. Sige na nariri ang lauya kay para makahigop na tag sabaw. Tanaw ay tawani siya. Atong hugason diha ato nang hugasan. Tidak
Yan na siya guys. Maghukad na ta. Kaya para makapamahaw. Di ana mga kamigs atong sinabaw na manok with malunggay. Sabaw ta kay para mawala ang hangover. Ayun na! Mamahaw pa rin yung tanan. Alin na mo? Mahaw guys. Mamahaw ta guys para makasayaw utro. Ayahay kay guys ang hubo guys. Lauyahan niya. Amay, yan yung sige inom di ay. Sige, tadi naman eh. Kami tengok pagsabaw. Gibawi kay kaya nga luha na. Saan ni kuhan? Ohong. Ohong. May tingin na dik siguro. Ihawat ba na pula? Sino? Wala natin siya niya. Ngayon na ikinig kaluoy. Ito ka siya bukid no? Dito lang ni Gugong gapas. Ha? Gugong. Gugong. Okay. Gapas yun. Karga? Huwag mo mga tao. Ang karga dahil. Ha, mo nakita mo. Pangiwa yung kutang buksan ko dito. Kung sa ganyan. Si, Ang kutang buk ba? pangayo isa. So, Nalay ko. Wala ko siya. Karga sila. Ihawat galing din man. O, so nanti ba siya? dito lang sa kiyat mo. Tambak? Asa? Ay baka kita na dahil munda pag kilat ng munda. Pag Manila, sayawa pa rin siya. Hindi na kaya karga. Sabi? Pasagan ko lang. Ano guys? Pag utro, intro, nawa na gidya kahila. Kaya na dito para sa sipin. Wala na po. Tao, sinabi. Hindi ganun asin. Sarap, hindi ko na yan. Wala, gusto niya. Mabuhay ko tara. Buko ko. Na. Mura kang ininit gabi, kan mura lang mag-reader siya gipagkuhan. Pangunga ka. Kaya ngayon din nga. Init, sukot ang bot. Mugnat, nangyari kay. Iwa man dito nga. Yun sa community iyaw. Mati pa lagi. Kaya nabili no? Paon niya na. Oy, sunod ka? Ano mo, sunod eh? Butang nila, ha? Ha? Balik na lugar niya ida. Ano pa? Ang sakit. Yung agil niya. Lunes, balik ko pag-ibo. Kailangan niya, trabaho sila ng kadlaw. Hindi bisa maggagamit yun. Nakasarap ng hindi na paggagamit. Sinising na nila sa taas. Kubat-kupit. Suma-suma. Suma at panuna nga di mapinisingan sa karulman. Pag wala ni Arjun di magsayaw, wag ka, huwag nakainom ka ng buka.
ka? Yeah. Sorry ka? Sabi, wala. Yan, doon sa kaligo. Hindi ko nga, anong tuloy-tulong kung ganahan ka? Anong gawin? Tangkal. Cuma kami ada katanya tangkal. Tanggal sa manok? Anyawon niya. Apa dong? Ini kau magubak gitu ini kan saling ketiwa ini kali ba. Aldayungin ka nila dito sa mga. Dapat Asa sanglo. daong di tahu dan kita. Kung Effect mo dula. maghimo ka kaya magpahimo ka na. Imo dos mil apel panday kuamang ba? Marin ng daan. Kaya may lander. Agad ni si Boss ada. Siya. Ang sera naman. Well, katawa mo bilaw-bilaw. Dagat. Kalau kemarin Nang bilang baik ka pa. Kaya yung kananay siguro. mungkin atau gimana cara May nilit na gawin ini sa kita manok. bawa makol Lugangan. benar punya Ya. benar bisa lukain mural lukain Betul banget mau itu. mau apa kayak zaman nakarong kayak kan ba jalan mo yung tidak kan bisa Wala yung background. lihat jalan bisa kepak Halo. kayak udah nagdagan ya Tan. jadi Berawat. dagangan dan negara Kaya yung dan. bisa menarik aku pada pengasaya yang bisa di kepala kita juga ang bukan kau attack nggak apa Kalau na sabihan, pagka berdiri penghatak nggak banjir penghatak nggak ito siya mula dito ang dito binag. beli kain itu Hindi na rekar. beli kain ya Na, nila ang sabihin ng wapit sa bibig na. Bibi city. Bibig kaya, Hindi ko ang tabay tali. Ano tali deh? motor pengitan ng goy gapon ito mga goy nakita na natuluan na kasi tayo apa kata ito lagi wala may balay ng mohon o kata dari sa baba kana yung dalan balay na dia Okay, ini itu wala akong dalam. mga kabon na goy yung ato goy kana yung mga pininin mo amat ito din ito mula daot mo daot motong kahit nga bugok uyo kaya ng demoliso ng gani kay dili layuta kabili na gano'n ka Balik mo yung mga balay, wala bang ibang baligya doon na balay ito. ang sabihin na mo, mo rin sa diya pong nga ulit siya. dahil yung bilit nalaman na sa kuwan Uli ka sila doon yun. laban mga laban na ang tada Bukan na lang. lunglong isa pero Ngayon mo buhay siguro nila. bigyan na ako feedback ng engineer lubo Ano kaya ako yung kauban? Pag pandemic na isa, okay na kayo. Diwang kinaan, diwang panangko. Lubog na. Ako kayo na tao. Lubog na lagi ba di? Bangunan ba na? Ganito yun yan, tibilin sa picture sa ako ba? Ay, yung luminaw si Bata. Patong Dakapan, dua man tinggal yang laki. Ito na kanin dire. Lindon dito. Lindon. Doon na nga. Patong dito nangitain ako dito sa saya. Okay na. Itong malaki kan mo pamani. Ito mo na ba? Bubok yan mo. Dako lang to lawas. Mula Ito din din yan mo. mga kaulita sa tawag ako baboy. Yung dati din. Kumusta ang kadigdi? Sa pagkaw naman ko baboy. Wala ang sarap. Mura naman kag doros. Ay dorok sliklik. Wala may liyaw.
Tubukil, no? Pamawi, kasi ko rin na busog ko itong manok pagkabuntag. Ikaw, ikaw din? Hmm? Kaya ka? Kaduhara kay. Ano natin, ka? Doon di arsa na kubi. Aha. Ay, nangihit ko siya daw naluos na. Wala lagi siya kabalo. Nakapataas pa rin kasi mo pante, ano naman? Ablay na, ablay tayo kayo para madaog katin. Samblay na kung magagawa. Hindi madaog. Naigo sa mga gaba. Kapte ka ba yan? Dalawang ko sa pagkasyon pa na. Tulo naman ito. Results na. Ano niya ba? Pirmero, tulo. Kami, sinasige mo dugang. Naduha isa man. Laog na kaya. Bila iya tagay kay. Inom man. Inom siya. Ito na rin ako. Mga kita na ginala. Inom na niya. Pag-imbunga, hindi ka. Ikaw na nag-inom. Ayaw, hindi mo gumbong. Inom na yan. Huwag kita nag-inom niya. Pero siya nag-inom. Ay, inom na niya. Huwag na kita. Ba't ko pa nag-inom? Tidak ka. Patawa, lalap. Loy, pagkaya. Kaya kung katang magkuha naman niya, ikadua. Nga, kung malapog niya, mo. Naglawat na yung sikok. Pagkakbo. Hi guys, maayong udto. Adto mi sa dagat kay tuwa si Joy Vlog dito uban yang manghod. Ya hapitan mi ani kay magkaligo daw. Ya si Auntie Mercy. Ligo mi dagat Para kawasan. para huwasan o utruhan. Sa kuha na po ito mautro, Ante, Pasko. Bitaw, talagsa lagi kayo. Hasta si Riri nakasayaw. Wato nakainom. Unsa na lang kayang stepping na niya, makainom. Hindi ka bahiran ang happy. So, ang kalipay, di mabayaran. Di mabayaran og sapi ang kalipay, guys. Yan, nakita na gid ninyo kung asa si Koreana nagliwat. Ngamay mo ikit. Adi si Riri sa una, sa ulitaw pa ni siya. Mandiskuhay kaniya. Oo, niya pala hubog ni siya sa una, sa ulitaw pa. Asa na, kaning kuwan din sa balingwan. Kanang munay biting shit, agkakatulgan kuno na niya sa una. Ikaw na. Oo. Ay, di naman siya pangapangas diri ah. May gani kay pagkapinyo na mo, kay wala siya nag-inom. Ay, ang iya ko nung iinom, palit na yung sudan, kakaon, mitanan. Yan, tumig dagat. Ang sengkol dandan nga dig sayaw, kasayaw lagi siya. Kasayaw, oy. Apel ang buntis, nakasayaw. Why na, kuan.
Samot ang magot-bot. Kaya may trainer. Ingnan ang tadi nyo nga, nakasikan lang mi, ingnon din mi ninyo nga trying hard. Gali. Napamoy pa trying hard diha. Nga, nakasikan mi kay grabe na mong Paningkamot? paningkamot, practice, unya, bagot-bot mo inyo. Kani sila nagsayaw, nga nanguli na, nagyan na mo dadto, kuyog na lang. Nakay sini na bi, Hindi na ako kaligo. di ka kaligo. Ang itom, nakuha ko naligo. May niwas sa, ano itong kan? Itong man, ano ba? Upload. Aw, nagkaligo naman ka na. Di na si Kuan, JJ Vlog. Nagbaktas ra sila kay ang ilang motor ana nila gipasulod kay basig. Unsa sa? Di na kadar? Pasulod. Kay Dapat ka lang pagbatang sa polis. mahadlok ka gid kay dakpon gid ka. Ande! Ya, bakla na. di ka? Ha? Naman ko. Pero nga di man lang ag Samad na. Payok eh. bakla na may paingon sa dagat. Paingon sa dagat. Painit-init. Konan po ko ni agal-agal ti maligo tagdagan ko padung bitaw magligo. Kasi agal-agal. Naaga nang nasa kabulakan ba? Kasi agal-agal joy. Kanang mga ngipupod niya sa agka ko ni chi ba ihang kauban. Mga butakaw pod. Na si Zay Zay. Na din hello guys. Hi dayon dia Zay. Na iyang bunso ni Joy Joy Vlog. Gabaan ko sa. Ang mga bata, eskwela ni sila, nya man sila paniod to, dire din sila kay nanguha sila og citrus. Dai mi dong be. Viral yun ni ba? Paghay mo diha, vlog ba yan ni? Matag mo kay viral din mo. Sige na, paghay mo. Oh my God, mo eh. Mga estudyante ni sila sa Sentral. Mga hulog ba yan mo? May ilan ka ba na ka dyan? Kami na kinuha ni Tito. Wala pa na sila ilis si Cyril o si Joby, wala siya nag-ilis. Sarang dagat to. Okay, sige. Mabukar ba siya?